Bisan sa kalayo ug sa kalisod sa dalan, umahan sa igbo dito sa Nueva Vista, Sergio Osmeña, nagmalambuon. Saksihan nato ang kakugi sa mga mag-uuma sa igbo uban si Lorivi Cabilin. Kining duha ka palya mutimbang na og kapin usa ka kilo. Mao kini ang usa sa produkto sa mga mag-uuma sa igbo dinhi sa Nueva Vista, lungsod sa Sergio Osmeña. Napalambo sa mga miyembro sa Igbo Farmers Association sa Barangay Nueva Vista, usa sa pinakasuok nga barangay sa lungsod sa Sergio Osmeña, ang ilang mga umahan sa Igbo bisan sa kalayo niini. Duha ka area nga adunay tagtunga sa ektarya ang gidak-on, ang gitikad sa 50 ka miyembro sa nasangpit nga asosasyon nga nahimutang sa gitawag nila og bungtod tungod kay anaa kini sa kilid sa bungtod ug sa gitawag nila og busay tungod kay haduol kini sa usa ka busay, din kini may usa ka oras nga baklayon, gumikan kay tawo lang ang makaagi sa dalan o gikinahanglan pa nga mutabok og unom ka sapa. Matud ni Mr. Nole Ferregora, presidente sa Nueva Vista Igbo Farmers Association, nga sila naningkamot ug wala nila sayangi ang programa sa Igbo bisan sa kalayo ug kalisod sa dalan padulong sa ilang umahan. Kini tungod kay sumala niya nga dako ang ikatabang sa programa nga Igbo ngadto nila nga mga mag-uuma. Kanini nga programa dako kani katabang namo, labi na gyud namong mga mag-uuma. Kay kaning ang vegetable farming nga yang pasiugda dagko gani siya income namo kay dinhi amo magmais-mais lang mi igora gyud konsumo dayon halos ang presyo kayoon malugi pa gid ni. So bisag layo ang among lugar lisod kay ang dalan dayon ang amo ang garden karon almost mga upat ka suba ang amo ang tabukon, pero kami naningkamot nga wala namo sayangi ang programa nga ilang gihatag kanamo. Sa karon gipaambit ni Ferregora nga duha ka semana na nga sa Gunson nga mikita sila og tagkapin 20,000 gikan sa 5,500 kapunuan sa Atsal ug kapin 800 kapunuan sa Palaya nga ilang gitanom sa duha ka area. So hinaut unta nga mas daghan pa nga ibubo nga grasya no gikan sa atong halangdong gobernador. Nga kini mo'y sinugdanan namo nga kami muswag din sa Barangay Nueva Vista. O di lang sa Barangay Nueva Vista kundi tibuok barangay sa Zamboanga del Norte. God bless og daghang kaayong salamat Governor Roberto Y. Oy. Mikuyog ning tigbalita sa pagbisita sa maong umahan sa Igbo si Miss Anabelia Conde, First District Igbo Program Coordinator uban sa iyang mga kauban nga technician gikan sa Office of the Provincial Agriculturist. Gikan dinhi sa Barangay Nueva Vista, lungsod sa Sergio Osmeña, Lorivi Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakaling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Igbo Agribalita, Steven Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.